Hoy! Ayaw, Ken! Yan ang... Ha? Ha? Dito. Hoy! Wala ko dyan! Meron! Awa! Ano kang galanggogan? Ayan! Paris ang kinilaw! Allah! Ha? Yo, agad wala po may bukid do. Balik na mo may sa Wala na yung kat at na lagi ya. Ganyan nagagawa lagi pitlukan gini daw taliran. Ini kang wa parang jud mapugos ka. Aga. Sakto ito pa balik ko tag sa mga tay. Gagmay lagi. Kaya ka mo tuon sa akin ay noon dong. Hoy! Ayaw, Ken! Yan ang... Ha? Drebe! Ikaw ka na! Hindi ka nawala pa ron. Gusto pa ko, manurok. Hindi mo gusto mo, ari ka. Dami mo na hinoon. Kaya na! Hindi na kita gusto ba? Dito kamar na. Dito. Hoy! Buwag! Hoy! Hoy! Ako dyan na! Hoy! La. Sultan na. Tara. Hoy, ayaw. Tingnan na may go na tayo. Biluyo sa mga motor eh. Wapo siya kasi. Ikaw mo yung sana ka. Oh, mga agahan, maaman sa bukid oh. Loy kay to amigo no. Loy kay to amigo no kay pahulma na yang motor, ya gidamag sa nang huwam. Basta mga chicks, good. Chicks, Ano, no? obvious na Chicks mag man. ako magpahuwam ko. Ha? Swerte, wala ko yung motor. Kaya ba ako yung motor? Sugod na gariya sa mo. Ato din niya kung makakuha ba yun ni Hindi mo amigo mahuwam. Hindi ka mahuwam kay batik ka. Oh, ganyan masakay man din ganyan, di masak yun. Basak yun. Di resulta. Anay mo ito. Kasi ko sa atin merong lamba. Ay, pulot po. Halago bang motor, pulot po. Ay, giatay. Ala ka dia, salmoniti. Napalagi na wow, napay. Asan mo? Salmoniti. Aduh, ani. Ay, ano? Ikuro ka na ko. Udah nakisa tabi. Hala, ilma. Oh. Regular size. Sige no. Saan no? Gonggong mga gaon. Oh, gonggong. Gonggong mong tulo. Gonggong siya. Ala, paldo si Boss. Paldo si boss. Paldo si boss. Paldos gonggong oy. Gonggong o tulo na to ka gonggong. Duro. Usa ra dito ka bo? Hala, Duro. kaniday. Unsam din eh. Unsam din eh. Tanaw ninyo ani. Nakabuhi lang dito gini dire. Asa man ni pagyon? Naglawat. Ala na gonggong. Dai gonggong. Ah. Gonggong ba? Batay lami asa una na. Ala, darapon. Ala. Gonggong. Ala doto ka po. Ala ka diya. Gonggong. Ala ka. Gonggong ray. Dagana sa gonggong.
Lah, oh, gonggong. Asa. Ala. Galong-galong. Ala. Halaya mo ka bukuy na. Ko sa lawayan. Lawayan. Laway, maglaway na dyan. Lawayan kagonggong. Mga God, awa. Daso kang galonggongers. Asa to ko boss? Wala sudah na. Aga. Grabe. Ano ka na mga Pamaw na dagko? magandang put-put boss. Ako nun eh. Oy, mo ba na? Kisa Sige, na day. dagko. Mo ba? Imo ang bukog. Mga ganda na itong kuha! Og diara itong pinakalamihan ng vitamins! Yes! Mga God, nakatilaw na babog kinuunang gonggong. Kung wapa mo katilaw. Tilawin mi ninyo! Di ba katila mo og sakto? Gonggong, oye! Oh my God, nasa mo kayo magbaliw sabi. Goodbye, tomorrow morning. Mga God, magplastaran na sa tuwing inununan. Ilunod na labas si Kumartin. Ang lamas, diara! Ang sunod ni Kumartin, ilunod ang galonggongers. Ang galonggong! Gonggong, diara! Ang sunod ni Kumartin, ilunod ang pratimpla. Kompleto Ricanos! Ang sunod ni Kumartin, ang suka ni Marati, butang. Ang suka ni Marat, diara! Ang sunod ni Kumartin, last but till the end, ilunod ang vitamins. Ang vitamins sa mga gwapo, diara! Ala! Mga God, okay na itong inunan, ato rin langita kang. Yes! Ang! Sunod natin tabunan. Mga God, parisag kinilaw. Wow! Mga God, ato rin patinawan ka kung Martin kung okay na ba rin? Mga gaon, murag okay na isang pina, wow! Hala! Sorry! Wala ako nakikita. Akala ko lang. Sangal niya. Piwanal ko. Kuya. Mga God, bobo na! Ah! Pari sa Granada! Mga God, iting na! Sa eskina nagsugod ang kalami, isda presko diretso na salami. Tinuwas sugbao kinilaw sutukil sili usa ka sako. Siling nga green pula ugi yellow getagda dugma ayo ge pino sausawan nga suka halang kayo puerting hamong sa Danada! mga amigo. Pirahi agaw bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi nagkuyok pirme mga choy kung kauban. Asa? Ay! Subesa yun! Tigra food trip ka mga agaw binuwa ug suba kinilaw nga halang way makapugong pa daghang sili walay atrasay basta lami padayong gihapon ang kalipay sutukil tabay lamian kayo Geng! sagun sa nga pagkaon tirada sa among Sila naman niya. ngisi ug katawa way kapareha. Pingot akong ilang ko. Dagan mar dyan eh. Tinuwa nga sabaw umot ug init Mga agaw!